lang. Asa man ka? Dito sa may CR, boss. May balay. Kaya ni mo, ay. Dali, tara. Sige, boss. Malulungkot ka, aron. Na boss mo na tong target na to boss. Tong dakog lawas nga tawo tapos dili siya taason. Oo. Moro tong target na to. Tong lingon ako sa mukha. Bilang ay sila na to. Jesus. May problema sa presyo. Mura ko to tong isabutan. 20k. Ka na. 20k ba? Kami na ko. Pagtagitaan na boss. Oh. Una, para makakwarta-kwarta ka ba? Sige na, trabahuan na na. Sige, boss. Nagtawa ko. Tawagan daw ng otros bossing. Oh, hello. Nana ko sa area, boss. Asa may target na to, ani? Ay sos, di ba nag-ingon ako nga ang target nato kanang tawo nga dakog lawas nga dili siya taason. Sakto-sakto lang ba? Kahian ni mo pulo oy. Mo na siguro yung nagtalikod doon. Kay ingon ni bossing. Di daw taas, oh. Tapos sakto-sakto lang. Mauna ni. Atay daw hana. Palagot ba? Sige na magtawag sa tupa. Ating ipatagpaho niya, sige tawag. Ayaw gilihok ba? Ayaw. Tawagan sa nato si bossing be. Ato sang confirm ba kung maawag jud ni. Oh, hello. Zaman, boss. Mauna gyud ni boss. O lagi mauna lagi na. Dako lagi og lawas boss tapos dili siya taason boss. Ingon kumaw na gani na dakog lawas. Kay ani mo guloy. Tarong kita na na. Sige, boss. Targiton ko na ni karon. Sige di ay. Kuwat na ko ani ko. Igua, uy. Ulo-ulo to, ah. Tawagan ng boss nga ni. Hello boss, mission accomplished na boss. Ang igwa boss ay, nauli siguro tao ng likod boss. Basta boss, okay na boss. Agay. Sige, boss. Agay! Sige, boss.
Si Busing siguro to. Maganda